Gibasura sa Comelec First Division ang election protest bato kang Mayor Junard Chan. Ang complainant nga sila si Priano Flores o Luciano Dehito miauhag sa Comelec pag-disqualify kang Chan tungod sa sayop sa iyang naduso nga Certificate of Candidacy. Ang desisyon na dawat sa dakbayan ni adto lang Enero 10 nga hingpit ng mibasura sa petition for quo warranto. Ubos sa lagda gikinahanglang musang atog petisyon ang complainant na po kaadlaw human sa proclamation. Apan sila si Flores og Dehito miduso sa ilang petisyon 44 kaadlaw na human sa proklamasyon. Gihatagan og pagtugot ni Mayor Samsam Gulyas ang City Toda sa pag-release sa ilang gi-impound nga may bus human na ngayog pasaylo ang tagduma apan makamulta gihapon. Gi-impound ang usa ka unit sa bus human niagas ang krudo sa Cebu South Coastal Road nga niresulta sa pagkadisgrasya sa 5 ka motorista. Nabayad sa ilang scholarship sa mga SK officials sa syudad makapa-reimburse na sa ilang nagasto. May ordinansa ang syudad nga libre ang edukasyon sa mga SK officials. Apan giingong niadtong 2018 ang pipila kanila wa mabayri sa syudad.